Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay badong, di karumwar, at dan samot ag kasarita. Sa anak arumar, si Kangay, di ka kadimapan makikasar. Mapanak ijay ilay, iti balay tigayim ko. Taing kami kitaan tay pagaplayan mi akas labandira. Labandira. Won, ijay balay ngay ni Mrs. Ong, ti kabaknangan ijay ilay. Imbaga, numaawat ka. Bareng ah. Mala, ingka nga ruday. May mayat dayta na pakakumikumam, ngam ti makisarsarita kadagiti kakaruba. Tatabanong, mangmangig mo dayjay, Tukar, Mike. makapasala. Nay, sala kan sa mo dito isang wana kaon. Intan sa mga makisala. Apay, ada kasaran aya. Di barkada nga raw, magkasar. Di ka lang mabait. Pagpainak ko barkada nga raw. Intan tadakan bak. Apay, mumayang agat at indarak iti kakasta. Apay, sana ya. Apay, ina nga rod. Managbabain ka no. Apay, kaano pa ay? Nay, sigod mo tama nagbabay na ka. Apay, itamlaan nga maw. Ay, mabayag ka pa'y ngagtugaw dito isang wanan ti Tersina, kabadong. Apay, orasan na. Mangrikepak nga minan ka. Ay, nagsapa mo ito na mga rikab kamaray. Mapan kami ije kasaran. Kaduak ni Mari Banang. Ay, mapan kayo, Mike. Kat hanyang ay, mapan kami man agsala kan ni Mari Banang. Maray. Wan Maray, babitlaang tamang rikepak. Ay, umay kamat, pari badong. Ah, Ay, mapainak, maray. ay na, saan mo na apilitan no saan na akayat Maray? Mabitlaang tamang rikepak tamapanta. Apay, asan kamutan anapan ije kasaran? Ay, mabaina man lang, pare. Oh, adabain mo? Ay, hindi mo lang mumut, pare. Talaga man nagbabainak. Na, Jack, amo man nagbabain ka ah. Jak tupay kaya ti makilangin ka dagiti tataw. Ay, ay. Kastuya ka talaga, pare. Sigod ama nagbabainak. Mabain ka no ni kabadong nga umay makikasar. Mamati ka, Mari Banang. Kaano pa'y nagbalin ama nagbabain ni pari badong? Sayang, tasaan nga umay. Nay, isunsamot siya'y nakatakder ije puunti kayo. Na, aywan, nay, apay ngay, asaan nga umasidag dito? Kat managbabain nga rod ako nana. Amo ko no apay nga ibmay. Panangan nga minaw. Ay, wunan niya. Umay matlagay ang makipangan. Kun nga ro, kunak man no managbabain. Usep, Nay, apay manang. ada ka dito ikasaran? Wala tao may kami agbantay tapno maminti nartilinak ken kapya. Kaya't kuman nga i-report tay nakitak nga inaramid ni Kabadong. Apay, adda ni tatabanong? Intaray nakitan dya talo asa ka tinwang. Nagadon! Kaya't nansapay nga itaray dya ulo tinwang. Ngamgaputan na dagsan, imbati na laangan. Kuna naman nagbabain. Ay, anya man nagbabain. Nagpuskol matirupa na. Kapitan, kita am jerwarti balay da tatabadong anay. Anya jay nakabilag. Jay nga istorya kang ka, jay mapukpukaw ako ko tinwang. Isudagi jay nay. Ay talaga gayam nga isutin ang itaray ah. Kawan, ay imbilag na pa eh. Ay bayam ta kasaritak daw. Ay, sige kapitan, kasaritam. Ay mabalin nga agsarita ta pare ba daw? Nakitam din nakabilag ako kontinuang, pare. Iso nga ron day tati kayat ko apagsaritaan ta. Mayat apulutan, pare. Kaya't mau. Na, kung naman nagbabain ka, Ha? ay, apay nga intaray mo na gadya ako kon. Talaga mo tama nagbabainak ka. Nakita na kan, tupay anang itaray. Iso nga ro tatalo lang ako kung tintaray ka. Tama nagbabainak, pare. Naa, Nuwawan babain ka. Intaray ko na, jay upat ako ka. ha! Imbaga ta Jack, intaray jay ulaw. Tama nagbabainak nga raw.
anyamot ni Tata Badungay. Un nga rod, nadamag ko ti inaramid na iji kasaran. Numasabat ko nakadumog ka na yon. Saan nga agtagtagari ko nam? Tagayam agitaray ti kukod. Kanuoray umay dito tersina kat nakatugaw lang di taigid nga awan tagtagarina. Kasla kapimpiman. Tati kanayon na nga ibaga, managbabain ka no. Siya tayo, kakadwa! Ay, guri ka! Tataba daw! Woo! Dumagas ka ba? Maawis na kaya ti kakasta. Aginom ka lang basit! Umaykan! May kagpaso, tataba daw. Ay, sige malangay. Pagbigyan kayo malangay, tanay. Managbabayin na kay. Datay! Oh, Nay. magano? Ay, gusto na. Di mo punon day tabasok ako, Sep. Oh. Diyak una gininaw. Oh, basit day ta. Hala, pagbigyan kayo malangay. Maray, adala ko mga arak. Nay, nabartag ka maot ka ba daw? Kurang araw, diyan painom na kanya. Iso apaw tangan naman pa iti may sa butilya. Ay na, saan ako namang tad iti arak tanay, rumabieng. Abay, di na kaya ngayon. Agkumari tapay. Agawid kan, kabadong, tayong kaka maturugan. Kaya't munsa may tabuo nga amin na gito at tagila ko ma. Ay, saan mo't ah? Nay, apay akastamot tanti ibagam nga ay. Wine, tama ka ungatakan. Italangaw mo tang iti arak, madinak pa ikan. Uray anya ti bagbagam, saan ka nga ikan? Ay agwala ako, nay. Nay, ay, saan ah? Ah! Ay, sus. Ay, umayuan na waan ni kabadong. Ay. Kita amot kapitan ti inaramid ni kabadong dito tersinak. Ay, nagwala? Wan, kapitan. Ay. Nagado ti binuong na. Ay, naskan abayadan na amin, dagita binuong na kat pinirdi na. Wan, kapitan. Kunak man no kunana ama nagbabaeng. Kaya no isumati ka na yun na nga ibaga. Ha? Awang magayang babain na. Una yan ni Pari Badong. Kuna na ama nagbabain. Ngam awanan bain mo't gayam. Kaya't kung arot na kasarita, ang saan mat arum-rumwar iti balay na. Aglemlemang siguro Taam mo na nga dabasol na. Ay, sana mabalin nga aglamang na jay. Adun ti reklamo kontra ken kwan. Saan min nga ayaban nga ginom ni Tata Badong, kagawad ko nang. Ay, saan yun nga ayaban? Di agwalan tumanan inton mabartag. Saan laday ta? Ibusin na pa iti arak ken pulutan. Ay, dahita ti managbabaen. Babawi kami anang ayab. Ay, ita takayat akasarita ni kapitan. Saan mo tin arumrumwari iji balayda? Kaumit. Noan niya nga tatirason Adi rumrumor iji balayda. Ay, pare Badong! Ay, siyak na ito'y! I'm here! Ay! Si kamagayan pare. Ay, pastre ka naktagtungtong ta itinalapat. Ay kitumunag ka. Ay, sige. Anyaya, ti pagtungtungan ta pare. Di pa nagwalam iji tirsinan ni kagawad ko anak. Nagwala kaya mo pare. Na, Ay di ka man nag-araramid iti istorya pare. kayat mo asawan. Di mo malagip ti binuong buong mo tagila ko ni Marikwana? Oh. Amom pare, jak maramid day ta. Oh! Taamom may tama nagbabainak apirme. Ay, nung nagbabain ka. Saan arumbang agwala ka iti tirsinan ni kagawad ko anang? Oh. Ay, una niya. Payadam ti pinirden. Ingka kasarita. Ay, mabainak pare. Na, Mabalay na si kalangan ti mapan makisarita. ay saan na mabalin? Sikat ti mapan makisarita, ta sikat ti akin aramin. Kung naman nagbabain ka, mangibabain ka gayam. Ay, jak nga ron maawatan ti ugalik pare. Oh. Numaminsan, managbabainak. Numaminsan, awan babain ka. Ay balbaliwam day ta nga ugalim Maminsan pa nga aramidem, ipabalod kan. Nasabat ko da usay. Mapanda ka no aginawm, ngam saan da kan nga ayaban, badawng. Adon tumanen ti aramidem akababain. Bihibak itan, tuyang. Takin nasarita nak ni parinteng.
Delikado ako no agaramid ak manan iti kalukwan. Kituan na, apay ngamin nga garamid kay ti kalukwan, mangibabain ka. Mapanak pa'y makisarita kini Mari Kwanang. Padasag man na tawaran niya babayadak king Kwana. Mapan ka. Tuyan. Nagswildo ka din, ijay nakilabaan. Wan, apay. Ikan naman iti pagbayad ko kini Mari Kwanang. Nanya, nagbambanugak ng pagbayad mo lang iti dinadaal mo ijay istor ni Marikwanang. Sa nabali at agswildo kan tumanay. Ay nung ka, naglalay nga mon ngay, kunam ama nagbabain ka. Ita, awan mo gayang babain mo. Ala ka din Ikan na kaunti pagbayad ka. Ay parikot munday tabadong, di nakiramraman, nagbanugak ti kwartak. No kayat mo, ingkamot manggad tapno at bayad mo iti dinadaal mo ijay tersena ni Marikwanang. Ay, una yung tinaramid ko Kababay. Ay, tatabadong, nasaysaya at lakuman at tinakdiram tay nakunam, ama nagbabain ka. Itikas na, nailiklik ka, iti pagparikotam. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.